Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ilailahon kining talented pag-ayo nga batanon gikan sa dakbayan sa Danao nga nakadaog karong bag-o sa art competition sa South Korea. Kauban sab niya karon mga kapuso ang iyang mentor usa ka sikat sab nga artist dinhi sa Sugbo. Pakisayran ta kining ilang talento sab nga mi hatod sa kadaugan ni ining proud nga Sugboanong artist. Makauban ta karong buntaga mga kapuso si Leo Dito Rosales Bongo o Leo Bongo o ang iyang mentor si Master Celso Pepito. Good morning! Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you so much for joining us. It's nice meeting you, Leo, of course, Sir Celso. Leo, unahon tika, kumusta man unsa may imong gibati karong panahon na nga napahibaw, nasayod ka, nga nadaog ka sa 7th World Youth Art Festival 2020 sa South Korea? Malipayan kayo, sir. Wala ko lang expect nga mo daw, diba? Running competition, sir, kay pundok sa mga kabatono ng artist sa tibok kalibutan nga organize sa South Korea. Nga ang chairman ani kay si Ma'am Busokli. Then ang nagpasod na ani kay si Master Celso Pepito. Siya may nagpasod na ng event. Unsa may mga entries nga imong gipadala? Upat ka buok. Katong si Lisa o katong kagrot o katong sa kay self nga hinimo na ako yung sa kinuhalasod na ako sa ilahang kay drama. Then ang katong usa sir kay deep siya meaning kay nag-symbolize siya sa pag-fight nato sa against COVID sa kung sa kayo sa kalibutan so kung gihapon ta mo to siya na-give on kan sa judge Sir Celso, sa same process. unsa may nakita nimo kang Leo nga giaghat nimo siya nga paapilo ni maong kompetisyon? Ang una, ang kung nakita niya, sir, kanilitang interested kayo siya nga mo-grow siya sa iyang art ba. So, nakita sa kanyang agi nga dako kay potential. So, ako siyang gitabangan nga ma-notice siya sa public ba niya. Dagan man gud mang-invite na to nga mga international sad nga organizer sa mga arts like kini sa Korea man eh. So, pangingon nila nga pwede mag-invite og mga youth. So, siya gi akong giuna og recommend. Ikaw man jud sir may makonsidera tong mentor ini ni Leo sir. Kumusta man ang how has he grown kung unsa niya pag-develop ang iyang talento through the years? Actually, bago pag mi nagkita si Leo, mga sa tungay, mga few months pa lang niya, i-recommend niya sa akong amigosan nga, na-meet sa niya ba, kaya nakadaog man siya regional competition sa diri sa ato. Supposed to be, mo enroll ta ni siya glain nga kurso sa college niya. Pagpangutanan ako nga interested siya ang art, nga ko nga, ay mong buhaton, ay nalang nagdayon, o anang imong pa-enroll anang lain nga kurso, kay masayang lang na. So mid-trust nga wa pa ka mo eskwela, magkuy-kuy ka na ko, introduce ta ka sa art world diri sa Cebu. And then tanaw-tanaw lang mo sa imong buhaton kay dako ni siya nga kanang possibility nga ma-improve ang imong understanding sa art. Tanaw na ko niya sir kanang dako kay ni siya future mo nang ganahan ko mo motivate niya nga hopefully mahimo ni siyang kuan ba makahatag natong pride as a Cebuanos. Kinsa may inspirasyon ni muli sa imong mga artworks nga pangbuhat? Ang inspiration kay ako ang magpapa, siyempre akong mentor, ako mga old coaches, ako ang uyab, then ako ang mga supporters, especially ang manang na center. O gikan kaninyong duha, unahon lang ako si Leo, ikaw nga batanon nga artist unsay hatag nimong mensahe sa atong mga viewers, mga batanon sa diha nga mahiligon gyud sa arts? Wala yung kasunti is stay humble, never compare yourself to anyone because we are all unique in different ways and keep practicing and always put God in your center. Kayong salamat sa pagpaambit og inspirasyon sa atong mga viewers. Mga kapuso, ang award-winning artist batanon ni gikan sa dakbayan sa Danao si Leo, of course, kauban ang iyang mentor, Sir Celso Pepito. Kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir,